Article 3, Section 4 in the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita. Interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug de prinsipyo nga mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Ug karon, aniya ang inyong anchorman. Straight to the point. Tagantang pagtagad mga kaigalaan ng tundugang mga hisgutanan ron mga sukin tigpaminaw o niya dunay subong pamalandungon sa tundak bayan Sugbo mahigala kay si Cebu City Mayor Edgardo Labilla mahigala gi-confirm pinaagi usab kaganinang buntag pa o pinaagi usab ni Cebu City Mayor Michael Rama nga nitaliwan ni sa laing kalibutan kaganinang alas 3 sa kaadlawon. Muni ang subong pamalandungon mahigala in the part sa mga Subuanon nga ang atong mayor sa Sugbo, amahan sa Cebu City, mitaliwan sa laing kalibutan karon lang yung buntag. Straight to the point. Si Mayor Edgardo Labilla mahigala niining tuiga karon tuiga magito day no nga nagkuan siya. Nag-antos siya mahigala ining sakit mga higala nga iyang gipamati. Nagsugod kini natong Enero mga kaigalaan nga wa na gid gani in town siya maka-attend sa opening sa Sinulog didto sa Plaza Independencia. Kay doon na magyaputi opening mga higala pero wa man tay face to face nga Sinulog yun niadto apan doon ay pipila ka mga activities sa Sinulog mga suking tigpaminaw. So si Mayor Edgardo Labilla wa na maka-attend niadto. Si Vice Mayor Mike Rama maoy ni attend niadto maong kalihukan. Gumikan kay matud pa nagpa-admit siya gumikan mahigala sa ear infection. So karong buntag ato mahibaw-an mga kaigalaan pinagi siyang pamilya karong alas 8 buntag kay mag press conference man ato na lang paabuton ang maong press conference alang sa ilang formal announcement niining maong kamatayon ni Cebu City Mayor Edgardo Labilla mga suking tigpaminaw. Si Labilla ako ning ato mga listeners nakibaw man gyud nihatag ta og fair nga interview ni ato milabay nga eleksyon. Si Cebu City Mayor Edgardo Labilla ari na to sa sibianan o gunya si former Cebu City Mayor Tomas Osmeña ni ari sab sa tong sibianan. Ato gisang gitagaan may galag mga 1 hour interview or more or less no more than 1 hour ganito. Dili ko kalimot no kay anindot sad ang among kulo kabildo mga higala diri sa kahanginan kato mga nakasubay. Taas-taas to tong oras may galang ato yung pangutana gi-grill ginato dire. Si Cebu City Mayor Edgardo Labilla mga suking tigpaminaw. Unya ni puli sab si former City Mayor Tomas Osmeña nga ato sang gihinabi gyud. Diri sa kahanginan mga higala mo na nakailagi ta ni mga tawhana. Unya ang ato may gala issue for issue o doon na tayo mga issues nga atong gi-take up on air. Kana way kapin kung kulang kundili issue lang yun ka Mayor Labilla o ka Mayor Tomas Osmeña mga sukid tigpaminaw di man ta basta-basta mga higala nga kwan ato man yun ning ahag pag maayo ning ato mga discussion sa kahanginan labi na nga pulos nato ni sila mga kaila o before sa election pulos nato ni may galang gipresentar diri sa kahanginan mga sukid tigpaminaw taas-taas to tong interview Onya kinani ang pagdayon election day perti mo tong abdika ni Mayor Edgardo Labilla o baka ni mas stress no sa iyang pagkamayor inday ken. Mayor mahigala bida ka stressful kaayo nga posisyon. Og wa ka maanad or wa ka makuan dili lalim. Hago kay ng trabaho Kay manager gud ka mahigala sa city. Sagdila ng uban may gala mga politiko kada sa uban mga politiko kay di na pagmuhawa mga kaigsunan anad na po siguro gyud sila mo pwila makapaabtik siguro nila po ng politika doon na may uban anak nga bisan nagluya-luya na iniga
ting election may gala maabtik lang kalit. Ha? Si Mayor Edgardo Labilla ang background ini usa kini mga kaygalaan ka abogado ug unya associate ni sa Kabahog Law Office niya ng 1978 ug nahimo kining legal officer sa Complaints and Investigation Office sa Office of the President. Straight to the point. Ano yung iyang background, mga suking tigpaminaw. Unya, na-promote siya to Junior Presidential Staff Officer. In the same office, may gala, samtang nagserbisyo as legal consultant sa National Institute of Science and Technology. Straight to the point. O unya, niya ng 1980, mga bata pa kita kaya ni Kasamang K. 1980 mahigala si Labilla was designated as legal officer sa Office of the Tanod Bayan ug na-promote kini as trial attorney niya ng 1983. Nahimong special prosecutor pagka 1983 to 1986. Panahon ni mahigala sa administration ni Ferdinand Marcos Pane ug hantod na kang Cory Aquino mahigala og sa hantod na karon, no? Iyang mga background. Na-appointed siya as director sa Office of the Ombudsman Visayas from 1994 to 1998. Straight to the point. Ato nang gikubiran mahigala si Labilla sa diyang na direktor siya mga kagalaan sa Visayas Ombudsman. So ang background ining Labilla, ang kaligdong mga kagalaan naa niya. Ombudsman gunigikan day. Ha? Hinoon, pag join niya sa politika, wa na ta mahibawag unsa pay dugang mga kamadas politika na sad. Kay lahi na maputo nga kinabuhi, mga suking tigpaminaw. Kauban ni sila ni Direktor Virginia Palanca Santiago sa buhatan sa Ombudsman. O ako makaingon sad nga kini si Direktor Virginia Palanca Santiago indayken maayo sa kredibilidad. O maghisgot na may galag kaligdong sa panarbaho. O galabaw na sa mga investigasyon mga kaygalaan diha. Nga gihandol sa Visayas Ombudsman. Maayo sa record may gala ni si Director Virginia Palanca Santiago. Pero kanang imong kamaayong record lagi sad usahay indayken, mao sa na hinungdan usahay di pug ka may gala mo duko gyud sa mga politiko unsay naab kapahuon gani mo na di pug ka ma-promote hinuon og dali kay. Si Labilla gikan sa botan sa Ombudsman nakadesider kining mo join sa politika. So lahi nga kinabuhi na sad ang iyang gisudlan kay arigo ka sa buhatan sa Ombudsman kamo may mga investigar anang mga graft and corruption cases in Laken. Nya na director gud siya sa Ombudsman Visayas mga higala. But gikan sa Ombudsman Visayas ni dagan siya may gala isip konsihal niya ng 1998. Representing Cebu City's North District 1998 to 2001. Sugikan siya sa botan sa Ombudsman, ni join siya sa politika, giimbitar niya siya sa partidong BOPK. Indaykin. Ikaw indaykin, marag kami suito, indaykin, marag BOPK ang nag-imbitar niya, si Mayor Tomas Osmeña, mo gani ang mentor, o mag-isgot tag politika mga kigalan. Daghaman ng mga, nagabagbuwag lang, kanalis may krama. Aray man na may galang Mayor Tomas Osmeña, kanang mga lain-lain nga kuan, bisag katos Alvin Garcia. Daghan po ni may galag mga naaging mga politiko o na train ubos mahigala sa pag-train ni Mayor Tomas Osmeña. Pero kadugayan, nagkabuwag-buwag mga kagalan gumikan sa mga prinsipyo o uban pang mga baruganan. So sila Labilla, gimbitar kini og 1998 mahigala nahimo sang konsihal. 1998 to 2004 2001 nahimo sang councilor sa Cebu City's North District kay taga Mabulo man ug unya nahimo gyapon sang councilor manghigala 2004 to 2014. Ato ko nang iklaro ning atong background in the RB. 2004 to 2013, 2013 to 2019 nahimong vice mayor. Si Mayor Labilla manghigala, no? Nag-serve niya sa as vice mayor sa Cebu City. Ug unya last 2019 indayken
Mo na to nga kuan maguto kay si Cebu City acting mayor o karon mayor na gyud si Mayor Mike Rama. Tumikan ining law on succession kay og wa man mga higala wa pa mamatay sa Labilla day acting mayor gyapon si Mike. Maka-kuan siya, maka-exercise sa full power of mayor, but dili gid sa matawag mayor. Kay wa man mo resign dito si Mayor Edgardo Labilla. Pero karon mahigalang ni taliwan sa laing kinabuhi, laing kalibutan, mayor na si Mayor Mike Rama ron. Okay. So, nahimo ni siyang vice mayor ni Mayor Mike Rama Indekin. Pag 2019, doon na magutoy problema saan mahigala lagi si Mayor Mike in town at that time. Labot sa administration ni Presidente Rodrigo Duterte. So gipili sa ilang partido nga si Labilla may mudagan. Kontra mahigalang former Cebu City Mayor Tomas Osmeña. So 2019 na, muna nga, di ko kalimot, diri na sila duha. Ako nang interview, kitagaan itong patas nga times kahanginan, mga sukit di paminaw. 2013 to 2019, 2 terms mayor siya. Okay. So, mo na mahigalay, kwan. Kinini ang pag-serve niya as mayor, 2 terms. Vice mayor. Ang iyang pagka-mayor, 1 term lang. Wapon makahuman pa yun. Karon. So, nabaylo sila ni Mayor Mike. Kaya si Mayor Mike, matatoy ganahan yung mudagag mayor Indekin. Kaya sila Billy, actually, dili man ingon nga nasa ambisyon nga unsa, actually. So, gipost lang ni siya, gumikan mga higala kay naman ito problema sa Mayor Mike Permiro. May karon kay nagkauli na sila mahigala sa, in fact, napatawag naman sa Malacanang si Mayor Mike Rama Indekin. Mamunto hinungdan nga, gisabutan nila nga si Labilla lay mudagag mayor, si Mayor Mike Rama mahigalay mo slide down pagka-busy mayor. So, iyang kontra ka na to, moto si Mayor Tomas Osmeña. Idaog mahigalas Labilla o si Mike Rama o unya nilingkod sa Cebu City Hall. Ang problema ron, nagsige magsakit-sakit si Mayor Labilla. Tiya mo na dahil dugay serbisyo ni Labilla sa gobyerno, no? Gikan pa sa buhatan sa ombudsman, gikan pa sa kuan, kinini ang Office of the President mahigala sa una pa sa iyang kabatanon. Hantod nagserbisyo sa ombudsman Visayas o gunya na konsihal na vice mayor. Okay rin sa pag-mayor niya, Indekin mo paspas mo deteriorate sa iyang health. Mao lagi tan-aw na ko kining mayor-mayor mahigala og di ka ligon ani og balatian siguro. Labi pag nabag-uhan ka ba? Kay kini si Mayor Labilla migalag mayon kag as a legislator, okay ra man gani sa as a legislator. Kanang as a councilor ba? Pila ka tuig gyud sang konsyal, pila ka 2 terms siya sang vice mayor day. Dili man kay bugat do ng trabahoon Indekin, pero mamayor ka niya, daghang mga tao sung palibot sad laig mga interes po ng uban. Na-stress tingali si Mayor Labilla, tanaw ko. Kay sa iyang pagkamayor na paspas ang deterioration sa iyang panglawas taon. Di na ko mo hisgot o mga pamasangil o kunsa, pero tingala ka yun. Dugay sa gobyerno god. O ba kag stress sa trabaho, may galan na. Sa iya pang pagka-director sa ombudsman na mga stressful kayo mga trabahoon dito as investigator, as trial attorney mga higala. Pero nakaya naman niya. Pag abot na, kini si Mayor Labilla, kon pa yun survivor pa yun mga kaigalaan sa pagkalunod atong Princess of the Orient. Straight to the point. Kinumdum itong Princess of the Orient. Ako man nang ipanarit yan niya. Tingalig ato makuha itong atong interview ni Mayor Labilla, may gala, atong pabati itong interview balik. Atong suwayan. Atong kong interview niya sa one-on-one interview na mo dire. Pagpadong ko andyan. Akong ipanarit o balik niya itong iyang experience. Kini si Mayor Labilla, grabe-grabe sa din agyan. Kay nisakay niya atong Princess of the Orient sa Sulpicio maguto mga kaigalaan. Sulpicio Lines, kini kong Sulpicio mabito na karon na kanya Sulpicio na ni palargahan ng ilang passenger vessel kay magsigilag kalunod. Straight to the point. Lunod tong Doña Marilyn, Doña Paz, MV Princess of the Orient, Princess of the Stars. Sus. Pati daghana ra patay. So karon giingnan na lang sila ron nga ako na lang mo. Kinani ang cargo vessel na lang mo inyo. Ano na mo padag pasayro. Straight to the point. Si Mayor Edgardo Labilla mga kaigalaan, usan ni sa mga survivors atong pagkalunod sa Princess of the Orient. Unsa man tong tuig atong Princess of the Orient? Ang pagkalunod may gala 1998.
pagkalunod sa Princess of the Orient. Pulbida ra maning pagkalunod ning barkuha indekin coverage ang mga media kung aning panahon na. Grabing coverage. Kini si Mayor Igaldo Labilan, lutaw-lutaw na sa dagat og 3 days man tingali today. Wag gis man luwas og kusgad. May inana ka kuan nakasurvive siya ato maong lunod. Put ni daghan ng patay ra ba tong Princess of the Orient mga higala? Ha? Put ni daghan ng patay. Unya kini niya nagpahigayon to diri og Special Board of Marine Inquiry. Dinhi may gala sa office sa Philippine Coast Guard sa Cebu. Gikuanto ang ilang abogado at the time mga kaigalan sa Attorney Yap, Arthur Yap, mao na ilang abogado Sulpicio may gala. Nga maayo sa may gala mudag lusot-lusot og mga tarungan. Labot atong pagkalunod sa MV Princess of the Orient. Straight to the point. Si Mayor Edgardo Ravilla usas na sa mga witnesses nga gipresent atol sa Special Board of Marine Inquiry. Hantod na baronday wa pa makabayad ang sulpisyo. Kay nagkumbate man lang kaso gyud ni sukol man gyud kaso tungkan. Nikiha gyud to mga namatyan taon. Naarbagi panlubong sa kuan inday kin ay karita. Nas karita giusan ang lubong ng uban. Grabiha to nga trahedya, Princess of the Orient pila kalibo ang patay nadto. Si Mayor Edgardo Status Justice Lee day na amo to pagkamatyan ni Justice Lee. Katong pagkalunod sa MV Princess of the Orient. Kini si Mayor Edgardo Ravilla mao po'y iyang 1998. So ikaduhang kinabuhi na ni Mayor Edgardo Ravilla. Mapitan sa akong interview kung nahinumdo mo nga kini ni ang ikaw pang mayor gyud siguro gyud ka kay kini ni ang gibuhi makas Ginoo ato panahon na. So doon na pa kay dugang misyon. Nakalingkod gyud mayor si Mayor Edgardo Ravilla. Pero tan-aw na ko wala gyud kay makabuylo, wa kay makabuylo mahigala kay tungod sa iyang sinating mga sakit-sakit na pod. O niya, doon na tayo mga kuhan pa gani uban nga, murag doon na mga kuhan sa City Hall nga wa kay sa kalihok indakin. Niya, tungod po sa pagsakit-sakit, mo itong nakuha na pod. Unsa man to, katong sa Sintamas Aquinas po to, no? O daghan to sa may karitasan, pero katong sa Princess of the Orient, daghan sa to patay day. So si Mayor Edgardo Ravilla at the time, apil siyang utaw-utaw sa dagat. Ang iyang asawa mo ay unang naluwas. Kaya nakabuwag naman sila dito. Nakabuwag naman sa barko. Unang naluwas sa kusgad ang iyang asawa. Si Mayor Edgardo Ravilla na abtag doha ka aw tulo ka adlaw gyud. Lutaw-lutaw sa dagat, wa sa makuan. Wa sa maluwas. Ug unya usa pa sila palgan mahigala sa mga mananagat nga gautaw-utaw dito magini kay nakagrab gyud kag salbabida kay wa kay salbabida ang laod disgrasya kag gyud. Makakuan kag life jacket kana kay wa may laki na labi na kana kung bagyo mahigala bitaw niya baw dagko kayo nga murag bukid kadagko. Ug wa kay life jacket ana, ug wa kay gunitan ana nga salbabida, sigurado gyud kang disgrasya kag gyud. Kay bisa pag unsa ka kamaayong mulangoy, di man gyud ka survive ng laod gud. Straight to the point. Mismo gani ka ng mga divers mahigala. Bisa pag dive, naman gani mga matay mga divers. Makaingon ka mga expert ng mga divers dili sa DOA kay doon naman gani oxygen nga imong gikuan sa kalimot ka sa ilawom nga dive ka kalimot ka imong levels oxygen wa na. Mahutdan ka oxygen sa ilawom disgrasya ka. Unya doon na po na pamaagi po pag saka nimo sa taas. Kinahanglan mo pahuway ka every pila ka meters kay di man na pwedeng mogikan ka sa ubos ditso lang ka katos taas dayon. Mubuto man kana, mura kag balon nga mubuto. Naman ko na mga impact sa ilawom ng tubig. Kanang mga divers may gana nga kuan gyud, no? Open water nga mga divers. Kana mga expert na pero di ka agwanta ng loud lima kag tulo ka adlaw sa bilya dito. So moto mga higalay iyang gi-consider nga second life niya human atong 1998. Inana tong experience sa unang naluwas iyang asawa, niya siya nag-utaw-utaw sa dagat, kaon lang siya mga seaweeds dakin. Ako man nang gipa-narrate ni Mayor Edgardo Ravilla atong panahon nag-interview ko niya. So grabihan no, inana gyud ang kinini ang imong naagian. So doon na pay mission ng Ginoo. So moto usab ito nga kuan nga kinini ang doon na gyud ni kuan. So na mayor gyud siya. Si Mayor Edgardo Ravilla mga kaigalan. Pero wa sa kaayo makabuylo kay usa ka terminor man ni pagka 1 year day nakakubati-kubati pa to siya. Pero karon tuiga man gud. Sugod sa Enero diha na nagsugod mga kaigalaan nga wa na sa maka-attend sa sinulog
Unya si Mayor Mike Rama kay gusto mo gito mo sinulog lagi gyud. Mo tong nag-opening sila sa Plaza Independencia. Inumdum mo nga wa si Mayor Edgardo Labilla. Nya ngano wa man si Mayor Edgardo Labilla. Nga si Governor Gwen dito man indaken. Unya ang ubang mga officials no. Although pandemic naman to. Panahon ng COVID, ni kubati pa man to si Mayor Edgardo Labilla. Ni kubati pa magkadali. Ni suroy-suroy pa man to kadali. Pero siya mismo na apektaran. Ang unang gitugan, ambot ka karon taon-taon, alas 8 buntag kay magpa-press conference man ng pamilya. Posible ilan na yung isay-say tanan siguro dayken. Tingali sa una sa buhi pa si Mayor Labilla, maragwa lang sila ngi kuan siguro tanan. Divulge tanan mahigala. Tingali karon ilan ang ma-narrate ang chronology of events in dayken tingali karong alas 8 buntag. Atol sa press conference. Ato pa tuon siguro si kasamang Eli Bolonos day or kinsa may maka kuan atol siguro ng kuan no sa himo na to nga kuan na to ni. No? Pero anyway, announcement ka na day. Og detalye sa paglubong unsay pamaagi ani. Kay gusto ta mahibaw unsay cause of death pero dili man gud COVID ang namatyan day ken pwede lang ning mahaya o pipila ka mga adlaw unya at least dunay kahigayunan to mga kaparintihan mga kahigalaan nga makahatag og katapusang respeto ni Mayor Edgardo Labilla mga suking tigpaminaw. Straight to the point. Pag Enero pa lang, niingon na nga wa maka-attend kay ang iyang ear infection. Dunggan na ito may gitugan. Yan ang Enero mahigala. Unya, gisunda na sa iyang leave pag Mayo. Leave na sad Mayo. Ano man yung leave naman sad? So, Mayo mga kaigalaan, tungod sa slight pneumonia. So, primero ka ng Enero, ear infection naman to nga, dunggan naman to yung problema. Amot og unsa ba gito day ang kinatibuk ang detalye pero mo to hinungdan ear infection. Unya pagka Mayo mga kaigraan, niingon na nga nag-leave na sad kay slight pneumonia. Gisundan kini pag Hunyo 9 nga leave tungod na to sa blood infection o kining sepsis. Nga tungod sa sepsis, mato pahapit kuno mamatay si Mayor Edgardo Labilla. Sama sa nisulti hapit kuno mamatay. Ni anak mga higalang Hunyo 9. Unya, the following month, Hulyo 14 to 16, sige na, karong tuig agad, kapila sa mag-leave inakin. Kapila mag-leave, kawalo. No, gabiha. Pag Hulyo 14 to 16, nag-leave na sab, tungod sa siging ubo. Unya, pag September 2, nga to sa 7, nag-leave na sab, tungod ko sa personal nga lakaw. O sa Oktubre 8 hangtod sa Nobyembre, wala kini makabalik sa City Hall. Human nga nag-indefinite leave na kini, mga suking tigpaminaw. Sa unang semana sa Nobyembre, gipailawom kini, moto nagpa-press conference sila nga napaubos sa ICU, Intensive Care Unit, si Mayor Edgardo Labilla, nagpa-press con ang pamilya. Atong giatengan tong press conference pamilya, umotong ilang announce nga do na pay desire si Mayor Edgardo Labilla mo padayon pa pagserbisyo sa mga subuanon. Mo na hinungdan nga wa gyud sa mo resign day. Nag-indefinite leave lang siya. So kini iyang pagkamatay ron mayor gyud siya ini. Kay indefinite leave lang siya kay konman. Wa sa kay naa pa niya mahigala ang iyang desire nga mopadayon pa pag-alagad sa mga subuanon. So atong girespetaran kanang decision mahigala ni Mayor Edgardo Labilla, decision sa pamilya nga makapadayon pag-alagad. Si Mayor Mike Rama mao na ni acting mayor o maka-exercise na sa full power as mayor kay basta mulapas na gud og 30 ka adlaw nga nag-leave ang mayor kanang vice mayor day nga maoy nag-acting mayor pwede na siyang maka-exercise although di pagigyapon sa mayor pero pwede nang mga power mahigala sa mayor daghan man mga powers mayor mga importante mahigala nga ma-exercise sa mayor lang. Ikaw vice mayor di ka ka-exercise na kung mag-leave ang mayor og 2 semana mo-exercise ka sa certain powers but dili tanan. Ang dako yung power na ma-exercise di mo day o after 30 days di ka balik ka mayor, ikaw mo'y acting mayor. Pwede na ang power of hiring and firing. Mao man ay kuyo-kuyo sagod kay ang makapuli unya day kay og moingon nga kini kamo ana mo tangtang mo. Kamo mang-hire sa kog ako. Ano man na. Labi na mga department heads kay kanang mga department heads nag-agad man lang guna sa trust and confidence may gala. Kuterminos man guna mga higalang kanang mga kuterminos nga mga empleyado. Kuterminos nga mga empleyado kanang mga executive assistants niya
kada nagpalibot nimo din ha, pwede nang panangtangon mahigala sa mupuli. Ha? So ang power of hiring and firing na ma-exercise na. Kanas Mayor Mike, na pwede naman maka-exercise day. Walang niya exercise ang uban kay ingon mas Mayor Mike, sige, tagaan lang tamog chance ha, pero sige nag-ingon nga katundi mo trabaho ha, bantay lang mo ha. Oh. So, way tapul-tapul ha. Oh, morto mga kaigalan. So, kinini ang sigiglib. Kini karon ang katapusan niya mahigala ni adtong nagpa-press conference lang ining buwan sa Nobyembre na day, first week of November, nagpa-press conference sa pamilya. Unya ilang gi-anunsyo nga si Mayor Edgardo Labilla ganahan nga mo padayon pagserbisyo iyang tiwason ay ang terminos pagkamayor. Mo nang atong girespetaran nga iyang gusto tiwason kay napas iyang desire nga gusto pang mo serbisyo sa mga Subuanon. Posible dahi nga kanabang naapa sa iyang kuan siguro ba nga kuan no, maluoy naman lang ta nga kaluisan sa mayor in town mo na nanawagan sa pag-ampo ang pamilya, kita mismo sa nanawagan tag pag-ampo alang sa mayor ha sa iyang kaayuhan, pero tingali og lain mata mahigala og kandila lagi matod panlaki sa pagtuo mahigala nga lain tag mission, posible na humana og napupos sa sad ang kandila mahigalang Cebu City Mayor Edgardo Labilla. Sumuna nga kaganina gitiksan ko inday ken galiniya nga mitaliwan si Mayor Edgardo Labilla. O gaduna na confirmation gipa-interview na to dayon mga higala si Mayor Mike Rama og ni confirm og uban pa mahigalang mga kuano officials unya ang dugang mga detalye labot ini ang pamilya na may moanunsyo labi na og asa dapit ni ihaya inday ken unya kanus ay lubong kana mga detalye ni ana atong paminawon ang pamilya ni Mayor Edgardo Labilla labot ini mga kaigalaan. So sumakausap pa atong pasalamatan no si Mayor Edgardo Labilla kay doon na may kalag ning tao sa doktrina simbahang Katoliko with due respect sa uban nga mga tinuuhan o gari ka simbahang Katoliko doon na may kalag o naminaw ang kalag mahigalang Mayor Edgardo Labilla at usang ingnon nga salamat usab no at naaman sa mga nahimo sabyod for how many years although doon ay mga issues mahigalang ato sang gi-take up fair man ta mahigalang mi take up og mi fair ta mi hatag og times kahanginan both ni Labilla ni Tomas Osmeña pag election di man gyud ko kalimot ana may galang itagaan to sila og equal gyud nga oportunidad o dunay mga issue for issue lang ta apan dili kalimot nga katos Mayor Edgardo Labilla nakaserbisyo sa gyud to sa mga Subuanon sa dugay katuigan gikan sa pagkakonsehal pagkamayor o sa pagka-vice mayor o sa iyang pagkamayor og tungod niya na ato gyapon hatagan mahigala no sa pasalamat o pagsaludo ang ato mahigalang mitaliwa ng Mayor Edgardo Colina Labilla, rest in peace. Pamilyang Labilla sa iyang asawag mga anak, amo itunol ang among pasubo gikan sa DYHP RMN Cebu. Usa ka anniversary namo sa DYHP RMN Cebu, ako pa ning imbitar si Mayor Edgardo Labilla mahigalang ni tambong ni sa among anniversary sa DYHP Inday sa wala pa'y pandemic 2019 to, no? So ako nang gi-imbitar nga walita Mayor no kay kuan. So niyan pa ni anya akong imbitar sa totong amigong pare si Father Tinggan. Opinyon na pinaniniwalaan. Attorney Rufil Fernandez Banyo. Sa Straight to the Point. Check na usa si kasama nga Eli Bolonos labot mga higala sa kumusta man ka ang pa-press conference sa pamilyang Labilla karon kay sa taman italiwan sa laing kalibutan mahigala si Cebu City Mayor Edgardo Labilla mga kaigalan no atong pahulay sa dayon ngadto sa tong mayor nga miserbisyo sa pipila ka mga katuigan nato dinhi sa Subo sukad pa sa iyang pagka konsihal hangtod na vice mayor o hangtod niya na mayor. Yes, kasama Eli, kumusta diha? DYHP Tata RMN Report. May buntag sa ato ni mga suwi maminaw dili pa yung tugay no kana human pagtagayon og press statement or press conference ang anak ni na Mayor Edgardo Labilla kasi Mayor Edgardo Labilla II kung basta ilang JP or Gipoy. So siya rin ito sa mga pibalita sa mato ni talira kayo ang press conference mga 6 minutes ra igura gibasa ang ilang press statement o ito usab sa pipila ka mga pangutana kasama to ni. Namatay ang mayor kasama to ni kung si Mayor Labilla kagalingan alas 4 sa kadlawon. Alas 4 gin exact day pizza day exact ka time le alas 4 alas 3.
ang gingon sa anak sa mayor sa mga attorney ng city nga the mayor passed away today at 4 a.m. Aha, okay. So, alas 4 sa kadlawon unya ang hinungdan sa kamatayon sa attorney is or was septic shock secondary to pneumonia. So katong iyang sakit sa mga attorney blood infection. So mo to'y nakaingon secondary to pneumonia. Kaya mo man iyang balik-balik sa sakit yun niya matod pa ni JP nga na admit ang iyang amahan hangtod nga na kapsal sa kinabuhi 23 kadlaw. So gikan sa pag-admit sa hospital sa karon napakaron sa tunaybuan sa attorney wani kituyag ni JP pero tunaybuan sa laing tubdan nga ang mayor na paron sa Perpetual Socor pero dalhon ni ngadto sa Cosmopolitan Funeral Homes diya sa Lahog. Unya kanus man ang lubong? Wa pa gyud ni kasamato ni mahibaw kay tungod kay ila pang schedule the campus live preparation nimo tungod kay ang ilang magong ginapangantawan nga bagay doon sa katawhan ba. So ilaning pangandaman pag-una pero wa pa gyud ang ingon lang ni JP gini nga ila paspotan pero ang iyang haya mga 6 to 7 days. Ingon ana dahil na siya nito sa adto siya sa Cosmo ang unang nila paspotan siya ang inahan sa ato ni si Joy nga adto sa Cosmo ni siya kayaon dunay public viewing kasamato ni pero limited na po ang pasudlon dito nga doon sila plano nga dalhon sa City Hall mga 2 to 3 days para sa public viewing po. Pero mao lagi ni ilhapan ni pangandaman kung kanos matag na sila usudyo sa sunod ng adlaw tungod kay ila pasabutan kay ilang prioridad mao ang security kasama ni kay parang dili malapas ang health protocol nga gituman sa syudad. So mao ni asa man nga Cosmo nila dadon sa Lahog o diha sa may kwan? Lahog kasama ni Lahog. Lahog. At dito niya sabay karon naaron pa ang haya ang patinglawas sa mayor sa Perpetual Socor kanya man siya last nga na-admit no. Actually gidaan ni sa primero dito sa Sudok ibalhin dito sa Perpetual Socor niya 23 adlaw ni siya diha sa Socor kasi mga attorney nga na-admit sa wa pa makapsis ang kinabuhi kanya ang alas 4 sa adlaw. Ang asawa sa mayor wa man mo pakita ini man actually kini anak sa mayor duha man ni sila si kining maguwang nga si Jaddo Labilla II nga si JP or Chipoy unya ka manghod mura wa pa rin mabot ang manghod sa attorney nga si Eugene Philip Labilla kay dito mas Manila padung paningaron diri karon sa Cebu City gitagtan ni gina mga alas 8:30 nga maabot sa Cebu. I don't know kung nanabanit kay ang ato nabawaan nga gitopan ni siya sa Manila kay bawo kaganiya nga matay na yung amahan dali din siya sakay sa aeroplano sa attorney nga kaniya so ang schedule pag-abot pag-arrive diri sa Cebu. Kaya karon auto ang gitabaw nga ang mayor dalhon dito sa Cosmo nya hayaon sa dito nya dayon dalhon pud siya diri sa City Hall pero wa pa daw ang schedule ng Rosa kaya ang ilang prioridad ang ilang unahon mga attorney pagsabot nga man ay ang seguridad kay ang mga tao kinahanglan niya mapugnan tungod lagi sa gipatuman nga health protocol nga di malapas sa mga attorney. Dali ra kayong press conference kasama ili gibasa lang ang statement. Dali ra kay mga attorney in fact ang press statement gani upat ra ni ka sentences o paragraph no. Nya pila ka mga butana lang ang clarification do agin sa CP sa mga pangutana gawas lang sa kini about yang haya at dalhon asa sa wa ganin sulti kun asa karon nga hospital kita na laki nangutana sa lain source kun asa gani siya ang mayor so mo niya tunay buan nga na Perpetual Socor ni siya karon nga dalhon tani ngadto sa Cosmopolitan Funeral Homes diya sa Lahog kasama attorney. Kini ni ang first week of November ila naman tong gipahibaw nga napaubos sa ICU si Mayor Edgardo Labilla nga ni himo to sa press conference nga willing pang mo padayon sa iyang pagserbisyo si Mayor Edgardo Labilla. So kining 23 days kasama ili ICU si Labilla ani. Actually kasama to on the last time na pa-press sila sa JP uban sa ingin halog sa usa kanya igsoon nga si Eugene Philip. Ningon sila nga nagawas ato na kayo na sa ICU. So nato dito sa private hospital pero mao lagi nga ningon ni JP karon nga balik-balik ra no balik-balik ra nga mahan sa iyang sakit mo na niya siguro gikan sa private room ipalin po siya sa ICU kay mo may ingon nga balik-balik ang iyang sakit kasama attorney. So ang gingon na niya dito nga 23 days ang iyamahan sa hospital kaya kasalasan nga nagpa-press sila nagawas naman to si Mayor Labilla sa ICU.
Okay. Ito sa private room. So mao ni nga wagid ka survive ang mayor, nakapsan gid taon sa iyang kinabuhi nga dalhon ni siya karon dito sa Cosmopolitan Funeral Home sa Matoni adto hayaon, pero ang pasalig lang ni JP gid public viewing pero limited ra sa ang mga suod sa Matoni. Siguro kato ra siguro mga suod sa ilang pamilya kay di masa ingon kayo dako ning mga room diya sa Cosmo. So siguro doon ay maglinya adto ito or mulabay lang baka depende rin sila sa putang Matoni kay ang giingon lang ilahag yung tinguhaon nga papatuman jud ang dili gimalapas ang health protocol sa Matoni kay napamanggit sa health crisis ni mga panahon na. So mao ni gikan dito dalhon diri sa Cebu City Hall 2 to 3 days ang ingon ni JP ganiya, pero di pa sila mahibaw papasama tayo kung kanusa tungod kay sabutan pa no uban usab ni sa kapulisan. Ikaw ba kasama ini dugay man ka City Hall, nag-cover man ka konsyal pa sa Labilia, na vice mayor na mayor. Katagalahan no nga konsyal sa una, sa ombudsman pa konsyal, pag mayor niya mo naman og paspas na deteriorate ang health. Tungod tinaw na ka mga mas gabi ang trabaho siguro gyud kasama Eli og ang tinaw stress. na ka mga tinaw gyud stressful tungod kay sa iya kung time at kasama to nila nitumaw ang health crisis in COVID. So mao ni nga daghan kayo no, pero in fact wa na ganin ni bada sa kagamanan sa payan gitala na gyud tag taga Manila nga mo supervise ma-oversee sa COVID kining pagpakdan sa COVID sa Cebu. Mao ni nga grabe gyud ang kuan gyud ang tingali nakatabang sa nakadugang sa iyang kuno nga paspas ang deterioration sa iyang health ba. Lahi ka ikaw na cover nang kada konsyal pa sa Labilia. Bilib ko ning Mayor Revilla Patuloy at mga konsyal niyan indot kami sa mga proposal, mga ordinances nga yan napalabang mga significant kayo hasta mga resolution. Pulos kay away resolution ni Mayor Revilla kadto kadto sa konsyal pa siya dili mabalita sa media tungod kay indot kami sa mga ipalabang nga mga resolutions. In fact, kita usag tani nga nagsunod niya labi na siya mga ordinansa nga ang ordinansa nga di na ako makalimtan hantod karon kini ang pagbigayon og drug test sa mga empleyado kini ginalit ka drug test sa mga empleyado sa Matoni. Siya mag-proponent ani nga ordinansa. So mao ni nga napabili niya hantod karon ubay gud no kay mura man ni siya kanang do na maguni sa kwota sa iyang mga tao sa Matoni kini mao ni atay pasar nga ordinansa or resolution aning asmana naag ni siya ipasar nga sa resolution sa Matoni 2 to 3 or 3 to 4 nga mga resolutions per week. Okay. Kung lagi naka-observe ko nga, ikaw mismo, grabe imong observation nila, kay konsyal pa sa Labilia, diha ka nag-cover na daan. Atod Vice Mayor siya for the tibuok, kinabuhi niya as Vice Mayor, imong na gitutukan nila. Unya karon mayor siya, paspas ang pag-deteriorate sa iyang health, sa iyang pagka-mayor. Mura og ka ng bugat nis karon trabaho sa mayor kasama Eli. O doon na ba kayo naka-stress din niya? Aktibo kini siya nga pagka-konsyal, pagka-vice mayor, unya, sa mo tara pagka-mayor gyud kaswato ni koni nga in fact sa netong 2019 pagsugod na niya aktibo kani siya no angtod nga last year pagtumaw na gyud COVID dito na murag ni action og deteriorate ang iyang health kaswato ni niya medyo hantod nga atong early this year January na admit siya dito na nasugod ang iyang pagkausap na gyud siya ang physical figure kaswato ni murag usig na mayor gyud ona nga in and out naman sa hospital tungod lagi sa sakit nga mao to primero ingon nga ear infection unya dayon sepsis diay no blood infection nga mao to gisunod na sa pneumonia hangtod balik na gini sakit sa mga in and out sa hospital tungod sa sepsis o blood infection o kini pneumonia hangtod karon sa mga namatay ang mayor tungod sa septic shock or kini sa sepsis secondary to pneumonia. So mao ni ang hinungdan sa mga sa kamatayon nya mao ni subok kayo ang mga empleyado de sa City Hall, labi na siyang office sa Matoni, no? Sa batan sa mayor, subok kayo ang mga sakop diri. Mag-expect nga ang flag diri sa City Hall. Tama ko diri sa gawas flag pole, o pa man ni mahapma sa Matoni, pero ato nang expect ang taod nga ipaubos ni Butanis Katunga niya itong flag diri. Basta yung limtan nila butang le, kanlay mo kan diya, ngay butang niya ipahafmas na diya. Ngay usahay, makalimot na sila gud. Ako sudo ning office sa Vice Mayor kay mayor na gini siya og wati na maginapugnan mayor na magini full-fledged mayor na gini si Vice Mayor Michael Rama. Kay ingon to siya ganiya sa interview ni kasama Arnold niya mobalik na siya. In fact
2 weeks na ihang leave sa mga attorney. Oo. Vacation leave. Pero ingon to siya ganyan, mubalik na. Kaya wa naman ang mayor, mo lison sa kayo, pulos kung siya naman dumato sa atong syudad. Ito pa karon ang acting mayor, si Consialdo Don Riveros, ang acting vice mayor, si Consialdo Tumulak. So, ang ingon ni Mayor, acting mayor Rama, ganyan, balik siya kining tunga sa City Hall, wapang sa kita. Kaso, igi ka pambuko sa... Ikaw na nga, i-half mask na ninyo. Kaya pala ba itong kangkuan ba? Katong, namdong ka itong JC Tabanaw nga, kung man na butangig flag, ako na ingon dito, butangig flag ninyo ni. Kaya kung na ba ni, nagservisyo naman sa PDEA. Ilang ibutangan? Kasunod na kasmato na inisod, ini kumanag report, so dito sa office ni Vice Mayor Rama, at sa mga kailan ni mga kuwan ito, mula ko kita. No, pag kita sa sikanan po niya, Tere. Hasta karon si Mayor, napakay, ang ingon naman si Tarang Timbo, pero kung magwapaw kita sa sikanan, mo pa sa iyang atubangan sa iyang office, ang iyang parking area mo sa sikanan, pakbang di sa iyang office, pero kita. Orag, napakan ni sa Timbo, or napakan sa laing probinsya, or laing lugar. Padong pa siguro nangyari sa Cebu City Food. So atol ni silang ingnon, actually atol naman makaila po ni mga tao di sa office o kanasudnan doon. Niguman na po og report sa mga attorney. Okay. So far, mauna ang atong nakuha nga mga katayuran, wapay klaro jud no kung kanus ani. Diin man magpa-press conference ang anak ni Mayor Labilla sa City Hall o asa man? Sa VIP room sa City Hall sa mga attorney. Aha, okay. Pero dali kayo, pag umalit na pasok sa press statement nga 4 paragraphs or 4 sentences, dito ba kung pila lang kaputan na, di ko akin ito magatong uban, humanda yun sa mga attorney. Kaya na yun, pag uman, ang ilak upang mga teatro diri, ang igakos, ilak ko sa ilang kasamanan sa pinata sa mayor, so maunin, nagawas na taharo sa paghatag sa paglagway sa mga sitwasyon diri sa City Hall. Ang mga tao diri ganing upan, tapok-tapok kasamanan diri sa gawas at mahang dito sa main building sa City Hall, wako sigurado gid nga ilang tuloy ang kawatayon sa mayor. So mao ni atol ning makatala ta og mga tunggal detalye sa matag karon unya kung sa makalabuan di kan mismo sa Cebu City Hall kasmato. Ano kasi Cebu City Hall kini si Eli Bolonos, DYHP Tatak R. Atong itunol sa makausapang atong mga pahasubo ngadto sa pamilya ni Cebu City Mayor Edgardo Labilla sa iyang pag taliwa na ngadto sa laing kalibutan. Atong pasalamatan sa pamayor sa iyang mga nahimo alang mahigala sa mga Sugboanon ug alang sa dakbayan sa Sugbo. Okay, standby mga kaigalaan sa sunod nga tulumanon na natay perspective ronday pinaagi wala tay perspective uban ni Attorney Ruben Canoy ugma na lang pud pohon no. Atong isunod karon ang tulumanon nga kung ako basultino ba ni Alan Guliat Nacordag at Priscilla Raganas at ang isab ang sincerely Ate Arlene unyang gabi alas 9 ngadto sa 10 antak na sa kagabion. Sangan sa kinitibuk ang puwersa sa DYHP RMN Cebu akos kasamang Rufil Fernandez Banyok manamilit kaninyo piligas pagingon sa tanang panahon us tanang higayon dalaygon ang Dios. May buntag Pilipinas tatak RMN. Hustisya, katarungan, radyo nga walay gikahadlukan. RMN. Attorney Rufil Banyok sa Straight to the Point.